Laban lagi kita kanunay sama sa ginaingon sa kanta nga akuan. Ang kinabuhi na puno sa pagsulay, mga problema mudangat kanunay. Ang pagpahingkamot kung kulang sa inspirasyon, walay laing himuon, hindi pagduol kay Jesus. Inspirasyon ka sa kinabuhi ko, O Diyos. Ang mga pulong mo, iwag sa dakan ko, walay laing kamatuuran, walay laing kinabuhi, gawas kanimo. Diba? Kumbaga, sanib lang kita kanunay sa kahitaan. Kaya mo dalon sa panahon, dili ta malimot o pagpasalamat kanunay. Uhahay.